Kay Galaan, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyong alagad sa kanya na Jefon Morales. May partner ka po na ko doon, si Randy Tayad. Kumusta ka mo nanan? Asap kita. Always say a prayer. Inubanan sa itong pagliyok. Salamat kay Lord. Si manggihata ka namang grasya. Matag adlaw. Thank you kayo. Okay sir, shout out sa nako si mga dito. Kaya doon may chat na ako diri sa akong mama nga si Rosalia Julan. O sa akong igsuon nga si Mitchell Julan o si Cecilia Julan. Dito sa naminaw ni sila sa New Corelia, Tagum City. Layo at itong listeners, no? Nag-shout out diri si Bernie, akong amigo Julan, o nga akong amigo nga gipaagi na ko ni Sir Trevon Morales, kining yung alagad sa kanina. Thank you kayo, Bern, sa iyong papaminaw. Minaw gini sila, gikan sa buntag nga ito na sa gabi. RMN yun lang ipanginaw. Tunapita. Okay, thank you kayo sa DXDC Davao City. Thank you sa inyong pagpaminaw. Bueno, ang suwata po karon itong hatagan o pagtagad, no? Pinada kinis usak ka babae nga mapatawag lang sa nga Digna. Kinigibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang itong singer si Digna. Kining pagkamauwawon sa kong bana, dako kag epiktos among pagpuyo. Kay sobra lagi kaayo ka manggiuwawon. Pero araw inyo kung masabta ng akong sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Lumayo ka man ay mag-iiwan ng bakas ng ating pagmamahalan. Ang awiting ito ay alaala na hindi kita malilimutan pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Sabaan, ayoy! Dong! Nay nang ayoy! Ato kaniyong tinay tao, dong lantoy! Mayo! Sabaan ito, na bad trip ni Chaisam! Mayo! Lantoy! Ahak man ito, hindi mo mutubag, uy! Ay, kinuo ko na akaramang ko di ay di ha! Huwag ka katungog sa akong pagsagpit ni mo, sa akong gisulti! Dungog man. Huwag na nga naman makamutubag! Adtua sa tong tao sa gawas kay naay na ngayong ayo! Adtua to sa itoyo! Di ko, oy. Ikaw lay atubang agto. Hala, ikaw na di magkamatubang! Maulaw ko. Pagkurin taon diya, uy! Atua lang today. Pita kit ni mo, uy! Pila na maintay papangutana kung sa itoyo, anak! Bisa na. Bebe, ay! Bisa na tao sa imong mata niya! Mayo! Paghuwat sa diya, ay! Oh, Unsa man ni day? ang akong gi-order nga sinina para nimo. Oh, nag-order day ka? O, taon! Aron di na ka masigbalik-balik og sul-o anang daan na kay nimo mga sinina, mga t-shirt nimo. Di man ko ganahan og bag-ogod. Nganong dili magaganahan og bag-o? Ang mauo ko musulob anang bag-o. Nganong mauwaw man ka? Kita rin tanawon. Kunin mo lang to eh. Taghal pa kasi inyo, do? Ako na lang. Ipatay na mas nanay tatay. Buwan pa niliya kahinay. Ingon ini ka manggiuwawo ng akong bana, pero ako lang gini siyang gihinay-hinay kay taga-bukid lagi taon. Mao nga ako lang ni-adjust niya, pero di ko kalikayan nga sa puton ta, uy. Unya? Oh, Marie, kagrabe good Marie. Na, ambot lang ang tawhana lagi, Mari. Sa ato pa, wa pa gyud siya kasud sa trabaho. Wag yun taon, unsaon mauwaw man mga apply. Oh, grabe naman sad. Walang tingali mo dadaan na niya, Marie, mo nang mauwaw ba? Pero lipog ko, Marie. Kung manggiuwaw na siya, giunsa man niya pagpanguyab ni mo. Ah, ganang ano lang nagtuki, Mari. Ha? Nga naman, Marie. Mauwaw ko. Uy, uturo sa di ka manggiuwawon, Marie. Ay, dili man, Mari. Kuan lang ka nakalitan naman ko ato, good. Sa kalitan. Nakalitan ko atong hikayuna ba, kay pagkakita gud nako niya, na love at first sight mangug ko anang panuhak nako. Mo nga ako gyud nangitag paagi nga manguyab siya nako. Ay, buot mo ipasabot, Marie, nga. Ako mo'y nanguyab anak niya. Lagi, Mari. Unya? Ay, wa siya'y nahimo, kaya ako manggi-corner dito sa may lababo. What? Dito ka kuan sa lababo? Dili ako siya. Ako
ako mo ay nisurikbot niya, ugwa siya kaipsot, mo lang napugos na lang gid sa pagkasal nako, kay ako mo siya nakuha. Sus marisip mari, uy. Aw hinuon, dili man na sa ikalimod nga, gwapo mo kinang imong bana ba? Ah, gwapo lagi, pero magiuwawon kaayo. Pero mausad, pasalamat na lang pud ko kay ug di pa na magiuwawon, tingali daghan na kay nag-uyab. Mausad mari. Mao nga ako na lang gina siyang agwantahon mari oy. Basin pa dayon og mausab na ning iyang pagkamanggiuwawon sa umaabot nga panahon. Oh, basin pa. Uy, Mari, happy na ko na kababalik diri. Ay mabalik ko mari, uy. Kay gidaan ako akong bana. Kay gusto na ko mari ba nga magbanding tang upat. Ikaw o kang imong bana, kami sa akong bana. Para ba ma-expose ang imong bana sa gawas ba? Maunang manggiuwaon kaayo kay wa man gunay gawas-gawas good. Unya para dili siya mataha akong gida akong bana. Para silang duha ang mag-istorya ba? Ang puwang ragud ana imong bana marino. Mura ginay munang naingon si anak kay dili magud kaayo sa makikistorya good. Sakto gid ka Mari, maugit. Asa si Aron Mary? Aw asa pa, tuas among kwarto. Mugawas na ginag mo CR. Ah, grabe sir, uy. Lagi, has kang grabihan gitawhan na Mari. Ambot lang yun. Lara ko, ing na ka, mangaon na sa gawas, kitang upat. Ipaila-ila na to silang doa bang akong pana. Aw, Ha, diba? sige Mari. Nadiyuti ako nga tuwas among kwarto. Unsa? Mao na dong magkigpanuroy na tos Mariwel, makuyog sa iyang bana, kitang upat pa. Di lang ko, kamo lang. Ay, saan pa, uy. Mabitong ni Ani na sila, kaya makigbanding nato. Magkigsuod sila. Ayaw ka uwag na nila. Good kay mga suod mo na nato. Dali ko yogi ko. Ipaila-ila ta kanila. Dali na, dong. Ah, Mare. Mao niya akong bana, Mare. Si Lantoy. Dong, kani si Mariwelma. O niya, kani mo ni iyang bana. Si Isyot at si Marie. Ah, Isyot. si Isyot. Ay, Oo. dong, si Isyot, dong. Iyang bana, dong. Musta Brad? Ha? Uy, nanguro ba ning kamot mo samtang naglamas? Sabi, mahigit pa mati ka, Brad? May sakit at si Landoy Marie? Ay, nawa, uy. Mura man sa gipaningot. Unya murag nang luspad. Awa, Mari, oy. Anak gina siya, Mari. Manggiwawo ng good kastanan, good. Marie, Lantoy, ato ta mga sa gawas ninyo ha. Gusto man ko na mo nga makigbanding ninyo. Mao nga kita lang upat good. Dong, nagadungog ka? Magkigpangaon sila nato. Ah, sige, Mari. Karon na ta mga, oy. Oh, karon na. Ah, sige. Mag-ilis kami kadiyot, Mari, ha. Biyaan sa tamong duha, ha. Kadiyot ta kayo, Mari, mag-ilis. Dong, dali na, Dong. Mag-ilis na ta, dali. Uy, ano naman to siya? Ipandingot man nga dili mo alimuot. Bugnaw na ila, ha? Ano may electric fan? Na, bisag aircon pa kuno na. Bisag aircon pa. Basta naa sila bisita panington ko kuno na siya. Bisag sa kabugnaw sa aircon. Kuya wagod. Lagi, grabe bitaw na kaayo ka man giuwaw ni iyang bana, uy. Noong nga ikaw na lang gibahala na niya dong ha. Kung mahimo inom ninyo aron mawa. Pag inom mo aron mawa ng iyang pagka manggiuwawon. Karon. Kung pa na itong pangaon, ag-inom eh. Hagdong bulig inom. Day, kamo lay panglakaw anhil lang ko subay. Nayapag naman tingali ka lang. Di kita gani magkuyog. Kamo lang day, di lang ko mukuyog, kamo lang. Manapa man gyud mo nako. Unya bang lakaw, me? Ikaw na lang usa din di mahabilin. Ang ano man di ay okay ra man ako ro sa mga ganing gusto nako anhil lang ko. Ay, kaboring sa di mong pagkatao lang to, eh. Okay, kamo lang day ha. Okay, ra lagi ko diri. Dili Okay. lagi ka nakatando na ko nila mong kuyog yun ta. Dig na ako Musugot kag sa dili. Di na ka makabalibad. Kung di ka magali mo kuyog ron, di na ko mo uli din he. Asa man ka? Nganong di man kamuli day? Kaya ko sa amo mo pa uli. Sige, kay gimingaw po to sila sa nanay tatay nimo. Ambot ni mo, uy! Hala, may balibad siya, Marie. Na, di good siya, Mari. Uy, sugot na siya siyang usang nga risbay. Amaw, lagi tawhan na. Lagi boring kayo. Kining, unsa man na siya, mo inom ba na siya? Amot lang mo inom ba kahana? Kaya wa pa mo kakitaan niya nga ni inom na. Pa inom na na. Ang maayo ani dong no. Ano na lang ta mangaon. Magpapalit na lang tag makaon. Are na lang ta magbanding. Sige. Mag-order na lang ta. Magpa-deliver na lang ta. Unya, magpapalit na lang ta beer. Arin lang ta mga Ako nang suuron si Boy Lantoy. Dali na. Ay magkabala ka. Expect kay ko, anak.
Hubkon ta na, aron hindi ka hubog. Mawa nang uwawa na. Maayo pa. Nakahukom ni nga sa bahay na lang may mangaon o pag-inom. Nag-order na lang may pagkaon. Unya, nagpalit na lang sa silang beer o sa kakahon. Unya, mao na dong? Ma'am. Dig na mo pa ma'am. Oh, ako na dong. Mare, dala itong i-order, Mare. Oh, pila man na dong? 1,300 ra, ma'am. Di ay. Daraw. 1,500 na. Wala. Wa ko kasukli ala mo. Standard. Ang saya, di mo ni saya sa ko, ma'am. Standard na. Siguro classmate na ninyong diverse taxing uban, no? Kanang di kay ba musukli lag kwan. Ay, na lang ta, standard. Ay, dili doon ang tanan, Mari, oy. Mausad. Ang ingon ana, di ka maong manukli. Musukli man ang uban. Oo, pero kuwang gihapon, di gid saktong isukli. Kuwag Jis, kuwag 5, standard. Anak man yun ang uban, Mari, nga musukli. Di yun eksakto ba? Kana, saludo ka ng mga driver ngayon, ana. Mo na hatagag award. Mas ganahan pa ta anak mo hatag kaysa kanang magtikas-tikas. Ma'am, adto na lang ko, ma'am. Unsay, ato na lang ko, ang sukli, oy. Di ra, ma'am, oh. Naamli kay kasukli lagi, ingong kawa. Wa nagsingko, ma'am. Muna klarong standard, Mari. Sige dong, imo na lang na sukli. Recorded by X Thunder Gaming. Palagi mo. Sabi na ako, ganina ramong ng lakaw day. Ay na, di na lang sila magkipanglakaw, oy. Anhin na lang kung ito magbanding. Nag-order sila pagkaon. Bawas na diya, kay mga onot ta. Ay na. Kamu lang day. Kalitsi ka man, oy. Nausap mo ka. Dali na kay mga onot ta. Sige na, Mari. Mga una ta. Sige na dong lang to, eh. Kaon na. Biyabi na yung plato, di kay butangan ta na kanon. Ambi na, asa may sudan mo? Ayaw lang, uy. Kana lang kanon. Nayabag ka, maglanlan ka kanon, ha? Musubad ka puros kanon? Mauwaw ko mo kaon o sudan. Ay, oo, intawon ka mo. Ano mauwaw man ka? Ngano man intawon? Ngano mo man na mabaga imong naong? Uy! Oo ka na, usak manok. Kuhaan na yun, ipasta ko sa bakba. Di mo din mo kuhaan. Kuhaan na! Hapit agad ko mapungot sa kumbana. May gani kay ni kuha og sudan. Kay ugwa pa, ipansa ko gyud to sa iyang bakbak usa ka paas manok. Unya, Anak gyud bay lang to eh. Ayog wow. Dili ka mo sinso na kung magsigi kag wow. Gusto ka pasudlon ta kag trabaho? O, bitaw dong no. Tabangan na sila nga makasud sa imong trabaho andong. Total ko bitaw kag posisyon diha. uy nya lang toy. Unsa man dong? Musugot ka nga pasudon kag trabaho ni pare isyot. Ikaw lang day, mauwaw ko. Pinahapoy ani ay. Masabi ka uwawan nimo. Nga mo kay angay ka uwawan. Tanaw ra gud ang naong nimo, kag gwapo nimo. Bisag wa pa kay panudlay, mulutaw gihapon ang imong kagwapo, nya mauwaw ka. Bitaw no. Tanawa ra gud imong naong sa amin. Oh, hala ka sayang ana. Nya di kan display. Imo na natago-tagoong disbay. Hala, uy, gawas sab uy. Ayo ka uwaw. Mauna, sayang kaayo mapadaka ng imong kauwaw diha. Panamin, nagkot panamin. Tanawa sa amin. Tanawa. Kung angayan bakang mauwaw ang imong isura. Tanawa. Ayaw. Dili ba panamin? Hindi lagi ko day, mauwaw ko. Ngano? Parang mauwaw ka panamin. Hilom niya, oy. Sobra naman sa kalantoy, oy. Hasta pagpanamin, di ka makahimo kay mauwaw ka? O sa may kauwawan mo sa amin? Nga imo na maghapon dagway ng imong makita diha sa amin. Mauwaw bito ko sa amin day. Ang manamin kay mauwaw ko nako. Kalabian mo kang palong mong animala ka, oy. Nganong di man gyud ka mo gawas-gawas, ha? Hadlok ang mainitan ka? Unsa day? Hadlok ba kang mainitan ka? Nganong mahadlok ba kang mainitan ka? Kung mainitan ko, mauwaw kong makakita sa kung anino. Hindi mahimo, sobra na gid eh. Sobra. Over na gid ka lang toy. Pa-check up lang toy kay murag duna ka lagi sakit. Mao ni akong problema ron. Grabe na kaayo ba? Over na kaayo. Bisag sa samin mauwaw siya. Hasta siyang anino mauwaw. Normal pa ka niya akong bana?
Palihog tabagi in taong ko. Uy, unsaon ko niya akong bana? Unsa man og kamo ang kasultihon? Digna. Hello, Ate Jen! Ate Brex! Okay, og akong pasalamatan, Gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain ka doon. Ug Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayaw gyud si piyata pag-inom kada adlaw, katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na daan og isa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo maog hapon. Usa gyapon ka kapsula sa Panyawan, Said Panyawan Herbal Capsule ang imong imnon unay kamukaon sa imong paniudto. Maog hapon. Una ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan, o usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema gyud kaayo aning kidney ug UTI, ayaw na mo pagkuul, di na taangay mahadlok. Tungod kay doon na makatambal, magkapaalibyo anang atong kibati, bahin sa kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa atong kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa na ito mga kaisunan, salamat kayo sa pag-inom ninyo sa ang Said Panyawan Coffee Mix. O na ipinapit na itong imnon sa padung na to sa trabahoan. Unya, maayo kay lagsik atong lawas na nindot gyud na imnon ang Said Panyawan Coffee Mix kay nindot na sa atong panglawas kay nindot na kay dili na siya tamis. Ang mga diabetiko na pwede ra mo inom gyud kaayo ato ang Said Panyawan Coffee Mix. The best gyud kay na nato imnon lagsik ta panington ta nindot ang atong pagtrabaho kung manginom ta og Said Panyawan Coffee Mix. Og sa tanan po nato mga kaigsunan, salamat kay ninyo sa paghimog number 1 sa ato ang number 1 haplas ang Said Liniment Oil. Thank you gyud kay ninyong tanan. Kamo ang naghimog number 1 sa market sa ato ang Said Liniment Oil. Unya nasayod mo pud mo nganong number 1 ta kay tinuod man gud niya to tinuod nga buwagtag sa pamaol panakit sa kalawasan kining mga katul-katul kining atuang sakit sa tiyan dysmenorrhea labad sa plaza na itong gamay unya sa may tagkugo na to kung manakita ka itong tagkugo o gabaga ato lang paaplasan sa ato asawa ang ato ang dapi-dapi ang ato ang tiyan unya ang ato ang bagtak kanang atong mag-ram sa atong bagtak ato ang aplasan kung magbikog-bikog na niya ato rin ang aplasan sa Said Liniment Oil nga ana rato mabalay sa butika di ba kini? Sa butika ra gyud mga igsoon, sa butika ra gyud paibalo importanteng pinungdong importanteng paibalo nga ang Said Liniment Oil adto ra no mapalit sa butika wala sa gawas. Okay. Butika ra gyud mga igsoon, mga butika ra gyud, sa butika ra gyud bibaligya ang tinuod nga Said Liniment Oil. Okay. Di pwede naman sa Gams na option sa Facebook Gams. Bisitahan na to ang page Said Marketing no. Nga i-type na to ang Panyawan Herbals mga higala. Nya di ta kalimot nga atong i-like ang page dayon. Like na to nya makita rin na mga genuine Said Marketing products. Ang mga Panyawan products sa Said Marketing mapalit na po nato diha sa Shopee. Sa ato pa wow layot ta sa butika. Shopee. Sana original diha. Una nga, di kita magpalingla. Di kita kay narbay na mga sayan-sayan sa gawas. Ari kita sa butika o di ato ta sa Shopee. Diha rin kita. Diha si Oliver Kalunsag. Diha sa gilid Joselimar taxi din siya. Si Oliver Kalunsag. Diha si Cleope Villanueva. Bandawa, Good Shepherd, guys. Sanong mitro ni Santa Bogams. Igamitan o Said Liniment Oil. Iligay. Taxi! Roycen Ronald Piñola. O sa iyang misis ka si Leslie Kadasuri. Kadasali. Last, Rulpo do News o si Catherine Quezon. Sa iyang misis din si Catherine Quezon. Ya sa B&M Taxi. Thank you guys sa pagsalig niyo sa atong Bantugan Haplas Said Liniment Oil. Thank you. Thank you! Ato mga ating gamitan, alang nga to ato ang mga celebrity kudik news
Beauty soap user. Di mo ko kalitok ba yun? Ay, Charles. Nakating mo naman tapos gatag ni Gulet nga. Sa to, suglaw sa tulan. Sinuglaw. Sinuglaw. Ika to sa Bayan Cal's Eatery. Ay, salamat. Pinabit kayo na. Thank you. Ah. Okay, ato kamusta akong dire. Ato ang mga staff na binadihan ng Dr. May Poblacion sa Cebu City Health Department. Dr. Jeffrey Del Socorro sa Ormoc City. Sir Eddie Del Socorro dahil sa Valencia, Ormoc. Ang munasab ni Dr. Rene Bolioser dire sa Saan tayo doktor mo sa imo ang prostate, ma'am? Ay, si Dr. John Mata. John Oo, Mata. good morning, Doc. Okay, ang mga Okay. staff nila si Ma'am Shelmy, Ma'am Jeneline, o si Ma'am nakalimut ko sa nga sila Sir PR, o Ma'am Emily. Kumusta ka mo diha, no? Oh, ato sa pasalamatan, ma'am, si Dr. Piking Lim. Yes, Internet na oo. to diya sa Chungwa, espesyalista yung kaya na siya. Kung doon na may problema sa inyong hangsod sa ginawa portihan, doon lang yun si Dr. Piking Lim. Yes, good morning, Dr. Baby Fano. Sabing masab ni Dr. Erwin Gricia sa LGU Sloan. Dr. Amit sa Amit Clinic diha sa Kalumpang. Kumusta ka mo dang ato ang mga staff sa ato ang Celebrity Kodik Beauty Zone. Ibinaw tan-aw ninyo nga murag dunay white head, dunay black head sa inyong naong. Doon na ba kayo murag mga up. Ano sa ito murag na ipagas-pagas ang atong naong. Oy, unsa ba kani? No murag katul ba murag magpupuwa. Gamit nato ang Celebrity Kodik Beauty Zone. Ano na gani sangkam ha? Gulo tatayon papaya extract. Natural moisturizer para dili mag-dry atong skin. Amis, unya, puti, unya, younger looking putis artista. Apan, oy, tangan lang ta sa butika, ha? Ug gusto na ko mga kung sorry na mga lugar nga kung adtuan, nga mga yung ta sila wa ba kuno kuida, ug mapalit pa sila kung na kuida. Di ko kada taon usahay mo pa sa iluan lang ko, ha? Apan ug gusto mo pangutana lang sa inyong butika, ha? Ayaw mo nang gasoroy-soroy. Celebrity Kodik Beauty Soap, that said marketing. Thank you kay Bam. Munya ato sa pasalamatan si Dr. Isidro Pinya. Pinya diha sa aming Danila o ni Dr. Alan Inad nga mo'y naglingkod-lingkod sa doon sa office ni Dr. Pinya kay tuwa man si Dr. sa gawas sa nasod. Og ni Ma'am Daisy. Salamat kay Ma'am Daisy din na sa opisina or sa clinic ni Dr. Isidro Pinya. Ate Pres! Okay, ang sendo nato karon adlaw. Si Inday Dignati Pres. Digna. Ang problema ni Inday Dignati Pres, magiwawon lang yung kayo yung bana. Ay, Mao ni yung pana di ay. Oh. Pag kasal ko nila ti Pres siya, ikaw alantoy, dawaton mo ba si Digna nga mahimo nimo asawa? Niingon sila ito siya, mauwaw ko. Magiwaw yung hindi lantoy. Grabe ano? Grabe yung kamagyawan. Ito. Limang ka mauwaw siya, tanaw siya sa amin, ti Pres, kaya mahadlok siya makita yung reflection, kaya mauwaw siya. Kanya, mauwaw siya magawas, kaya mahadlok siya makita siya ganino, mauwaw siya ganino. Saon din sila ito. Bab, nakibabasa niya nga, mauwaw sa nino, be. Murag uira ka sila nito. Unsa to? Magiwaw siya, dapat yung mabasa niya, nga mauwaw sa nga nino, be. Anino. Be, asa, be. Mao sa inaw. Bantay waw ka nung mauwaw tayo nino, be. Mao sa inaw manamin. Saon na lang. Leviticus 20. Wala. Di ari lang ta sa New Testament. Asa, okay, New Testament lagi. Ani lang ta din he. Okay, kargado na ba yung basa? Old Testament karon, New Testament lagi. Juan 5 versikulo 8. Karon. Si Jesus mingon. Bakit kay tigili? Pamo? Siya 5 kutso, siya 3 sita din. Ano bugal-bugal ko balaan na itong gulitan. Si Jesus mingon kaniya. Tindog dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Ha? Ug diha naayo siya. Asa na to bang? Katong babae o katong masakiton nga lang saro? Di lain ni siya Ah. Diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlaw igpapahulay. Busa giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo. Adlaw igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagda sa imong gigdaan. Ani, tao nga naayo. Ngano mao ni akong gibasa? Karon. Mao ni akong gibasa kay ang iyang bana sa pagkakaroon, mutana ko og nitindog bang iyaha. Ano ka na? Dili, oy, ang akong pasabot ba, ang iyang kinaiya, Nitindog ba? makasugakod ba sa kanabang bata-bataon man gud siya. Bitaw. Bata-bataon ba? Nga nung nahitabo man to nga, mutindog bang iya ha? Nga naman, Ang iyaha bang Ang libro to niya. Hindi, ang iyaha bang singan ani Kaya lang ba nagkaroon ba? Basta ang libro to niyo. Mutindog ba ang duna ba siya ligon prinsipyo? Sabot kana dili na siya bataon.
Ate Priscilla, ba kailangan og sabwa? Paano kayo magkita? Okay. Pero bang, anong naabot magkabutindog iyahang prinsipyo? Ang iyang prinsipyo, ang iyang kalidad, ang iyang pagkatao. Kay ugmingon kag bata-bataon, kaning iyang pagkatao, ang atong itawag ani in one word, ang di na may usahay ka na mo, atin dito may mga gay padat gulyat. Kayo na, describe yourself in one word. Yan na. Ang atong i-describe ani ni, kasi ang banat takoy, singan? Lantoy. Lantoy. Takoy, Prenilson mo na. Takoy. Lantoy. In one word, inosente. Dili ignorante. Inosente. Apan kung pa sa mga katiguangan, nindot ba yung mga inosente? Kaya hindi na mahalangit. Di man sila makasa. Sa ato pa katong imo na sugatan nga kuan nya nagkuan mo. Wajon mo barogin sa inosente. Ayaw. Ay, ba, malutan ako nimo. Kanang imo magawin, describe, ikaw, describe Describe yourself. in one word. Ikaw. In one Sa word. imong, Okay. ikaw, galingon nimo. Ako? Saan? Sige na, describe. Yeah. Ikaw, galingon. Ako may yung patamba. Ako may yung patamba. Ay, tama no Rande, tanaw nimo. Dili, kanang mag-beauty pageant mo, niya, pangutanon ka. Describe, pag mong kagalingon in one word, be. Yeah, o saman be. Juan, pwede akong inunan ako nga, beautiful. Ano man be? Ano? Beautiful siya. Ang ano man be? O sa rason. O, pinyamulitan mo, expound or explain. Explain. Oo. Ako rin ingon nga, kanang nang, because, to describe beauty, it is something that cannot be seen by naked eye, but from the heart. Kasi tinola, sakto na imo bam, kay sige mo kagdag kamuti do eh. Mutindyo bang iya? Oy, say, mong ikwani ka. So itong magdatuan eh, kaning lantoy. Saon mi nato. Ang isulti ni Ginoong Hesus diri, tindog ug dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Ang but pasabot kinahanglan nga ang paglakaw niya karon, ang pagtindog niya karon, ang but pasabot kinahanglan nga magbago Usbon, yan siya. Ikaw dai, ikaw ang asawa. Digna. Ikaw digna. Ngano man sad nga natinga ka, ingon ana imong bana nga naminyo naman mo sa pagkalitaw pa niya. Ha? Mao lagi kay sa kono mo nang uyab, ikasukit kaya sa koy. Mao lagi siya nang uyab. Ito may kauna-una. Mao na karon sugama ka. Mao yun. Ako ganun pila ka gwapo di man ko manguyab. Hindi siya ko panguya pati pres, pero adug na siya. Ako magaling ingnon nga kanang manita pa gwapo mo. Wala pa mangani ko basta gikapoy ka. Kaya katong namatay sa inyo ha, 18 anyos, gwapo kayo be. O kadto? Kuan, dili man mi kaila kay di man to taga diha ka nang nutan ako nya. Ingon siya nga mao lagi kuno na ang inibtan kuno sa ngipon, mana kuno sa kay eskwela man sa pulis. Nya, di ba siyempre na mga paublat sa kusog sa diha. Mana kuno kita ko ngipon sa piskay pa. Anda. Sige kuno nga kit man ang ngipon oy. Sige ana, pero niabot pa nga gihilantan, tapos pila ka adlaw nag-bleeding ang inibtan sa ngipon. Naibta na siya. Pero 1 year na. Akong gingnan ng amigo nga dentista, siya nga, may close man ang gums, ana. Nasa ko amiga dentista ate pres do. Kanang dili gyud silang mibot og ngipon, basta dili nila pa-x-rayhan, tanan. Tanawon gyud na unsay purna sa imong ngipon. Bitaw. Doktor Bibi Pinyay, tanaon gyud siya x-rayhan og ni doktor Susan Ismas. Ila gyud na x-rayhan ati pres kay tan-aw nila og wa bay mabilin si Pakong Ipton. Kanaoy siguro na anay nabilin ba mao nang nagdana na slaw. Pero 1 year na. 1 year Oo, di man palitan na pero ako bitaw say na mahidili no sayro. Kinako naman yung mga tuod nga nahibilin. Oh, mo kuan man musuonan na yung mga tuod na nahibilin. Masakit man. Ha? Liud. Nadaliud. Kanang od gagbay kan kutkot pa na mo sakit kisanan. Kuna ako baga ni do pakan od na ko kanang kingding tamis o kining Tay. from gawas og kanang tira ulo ta Pergos. Si Bambina gipaka sakit ngipon iyang si Bambina gipakaon nag-udsad. Od nga, od slubi man. Dili, may istorya ta man ni no. Istorya man ni nato lan. Sige. Ipalit kog sudan nga halang-halang man no. Sige. Pagkagabi mo radyo, gituslok og dagom nga makuha mo gibiri ng dagom sa kita. Nakingon ko katutingaling ko ako na taon. Kuan nga ito ko nang halang-halang bihag ang gingin. Ay, Silvi ang imuhang operasyon. Kato diling, ang ipon nga kana naitot Basta suol. gipon. Bihag. Balik ta. Magmanok. Balik ta. Andar Kato gina- mo gulat nga basin og dunay nabilin
bisag usa nagkatuig nya man mo ito nahitabo ingon ana apan dili lang ta mo Autuari dito, nagdana sa ilaw ba? apan dili lang ta mo kuan di man ta doktor no pamasin ang ato apan Basin. matod nimo bisag usa nagkatuig ni bisag usa nagkatuig apan ni sakit og balik ngon ana Dahil doon na gito yung diferensya yung lagos. Nagyod. Tingalig doon na, kanang cancer ba? Yun na ba? Oh, way siguro. Doon na yun Cancer, na. naam na. Na, ang pangyayari. Manaam yun na, Ate Ayan Pres. lagos. Nagyod sa mo, Ate Pres, no? Kanang di hubag na yung naong. Pero pag buto, Ate Pres, moro siya gibaat. Oo, Buto, mugawas. Mugawas ang Atos, katong mga naayo siya. Pero sa lagos to niya. Oo. Sa lagos to niya, kana, bitang sakit imong ipon niya, butang sa lumpas. Oo. Mo na, Mahuom. Huom. Oh, mao to iyaha. Pero Ma- kana, mati- mati kay baon sa na iyaha. pag final na to ating atong ano final ta dai ati manal digna ikaw man kay nanguyab ana ikaw na sugama ka so ug nakuan pa ug nagtanom pa kakaron ug tanom nga kanang murag masakiton sa mong palit kay tanom murag masakiton abunuhe sprayhe ug untay mga tanom o sa mga dapat itambalan ng Spray og Mikael Puliar fertilizer pe- nambok nagmayo. Paano sa mga pest anang mga tanuma apan itaw ba na at amumaha ka na kinahibaw ka mang daon og unsa siya ug pag final tong yung gulyat nga bisag sa katuig na ni sakit gihapon karon, Murag, unsa? basing doon ay nahibilin Karon. ito masilingan gulyat Ano naman? pagkagabi pagkapunta ko na kaya nahibilin salamat na natin tulumanot Kung ako ang puzzle.